Naunsa naman kanado? Na naman ka sa atachikis karon nakabutang. Hoy, kulera, lando, dilinado. Lando. Ay, Lando. Naunsa naman ka, Lando? Lando nga nung inana mani mo kong gibiyaan. Nagpa-colorful ko og buhok para karon. Para masilayan ni mo ang akong pinakanindot nga hair. Ug akong pinakapula nga lips. Pero unsaon taman? Wa naman. Nag-last word naman ka. Last sleep of all the things in the world. Did you remember before? Nag-iinan ta ka nga, kumangita kag lain, ayaw ng bayot, pero imong gipili bayot. Wak giganahan sa ako ang grabe na ni kabukdo kayo. Mura na ni og Jurassic Park nga bisag anytime mukaon. Pero wag hapon ka na kontento. Dito ka sa bayot nga ikaw ang magbayad og 350. James! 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 Hoy, kulera, dili James, lando, lando. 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 Gikan pa ko gitsula-tsula dito sa plaza. Pero wag ko nang gibayaran og tarong. Gibiyaan ako dito sa lunch. Ikaw po, imo kong gibiyaan kalit. Ang atong boarding house dito. Tingalan ko pag mata na ko, wala na ka. Imo na kong ibili na nag-brief nga wag ilabon. Grabe na bukay ko baho. Sakit kayo padalang dungon nga ako imong gipabayad sa boarding house. Ug kurente, tubig. Ni kalitra kag kawa imo kong gibiyaan. Wala ko kasayod kung asa ka. Pero nakakaroon dire. Nag-atubang ta. Ano mo notrong imong nang? Pero in fairness kayo ha, guwapo kag samot dira. Dali. Hindi ko na lang kung magtutok sa imong kanan picture. Ay, hindi ko na lang kung magtutok-tutok sa imong now. Ano naman, ano mang kasakuan. Kita kaning lipstick na sa kong baba. Grabe po kayo itong makatsula tong tawhana, oy. Unya gidaganan ako. Nag-run away ra. Nikalit ra kag kuwa. Imo kong gibiyaan. Matong mga bayron noon. Nakaroon wala na. Uy, murag na og chicharong bulaklak mo wala paghihilisan. Dugi ba nimo dira kadagan ba nimo drama? Hawa drabe, basig ilang bata ka dira karon. Sige, ikaw na. Ikaw na sunod. Wala ka kaila og legal ha. Hawa. Kaya ako na pod.